Diri sa atong tubag sa Salmo niingon dinhi nga ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Nya do na sa ni kaning Salmo 31 man ni. Ang Salmo 23 nindot sad kaayo nga moingon, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Nindot no, sa ato pa day kun ang Ginoo magbantay nato, muratag iyang panon, wala nay magmakulang pa kanato. Lingi ako no imong tupad ina kuwangan pang imong kinabuhi. Mutan-a ba? Na napay kuwang. Kung feeling kay nato napay kuwang ang atong kinabuhi, pasabot ana dili pa ang Ginoo mo'y nagbantay nato. Or basin og buangon ta nga membro siyang panon. Ana bang magkasaag-saag ta ba? Mubuwag kita sa panon sa Ginoo. Og unsa may makapahimulag nato sa panon sa Ginoo, dili kay iya tang isalikway, kung dili kita maoy mosalikway niya. Muna ang Israel, ang nasod sa Israel, misimba og laing mga Diyos-Diyos, og nga bungkag sila. Mura silang mga karniro nga wa nay magbalantay, nga bihag sila sa lain-lain nga mga nasod, labi na gyud ngadto sa Babylonia, nga bihag sila. Apan ang Ginoo pinaagi ni propeta Jeremias, misaad siya nga moabot ang panahon nga ako mong tigomon pagbalik. Pero ang kondisyon, maminaw sila sa giwali sa propeta, labi na ni Jeremias. Nga kanabang mubalik sila pagpaubos, nga dili na sila magbuot-buot o lakaw-lakaw sa ilang gusto, mubalik sila pagpaminaw sa Ginoo. Gilay na sang lingi sa imong tupad na mamalik na ta. Daghan kay natoy nga di ganahan mo balik nang litan ron, nagwa na mo magtingog sa imong silingan kay nag-away mo, or sa imong office mate nag-away mo, nya mo balik kag tingog. Ha? Mo balik kag tingog. Pananglitan ron, nagbuwag na mo sa imong bana kay nangabit siya, wa na gid mo tagda, nya mo balik pa kag higugma sa imong bana nga nangabit. Ha? Di na padiroy, di na mada. Kana, patay yung ka diha. Nganong magbuot-buot man kag kuan, nga pabalikon man kas Ginoo. Nang litan ron imong asawa, nang laki, nya imo pag yung gikulata, una nimo palayasa. Nya karon nagantos na yung taong imong asawa, kay gibiyaan sa siyang laki, unsa man imong balikan o mangita sa kaglain. Buangon ka. Nya magpuyo-puyo na balang mo. Nabitay na suko nako, maura ba'y nag-imbitar nako og misa, nya gihatod ko niya, ingon din siya, Pader, batian ng inyong pamaagi simbahan, oy dugay man kining inyong declaration of nullity mahuman. Nako, ngano man di ay siya, ako magud Pader, na ako'y asawa ng laki, akong gipalayas, nya karon kakita man kog bag-o, hapit na mi muna po katuig, file ko declaration of nullity, dugaya sang mahuman. Ay ganong lisod-lisoron maminimo. Naku, kisa may galisod-lisod nimo, kami o ikaw. Ngano man sang nangita man sa kaglain, nga wapa man tumahuman imong minyo. Imong tatong gihumandaan o naka nangitag lain. Dali-dali sa pangitag lain, ikay gadali-dali mo nang nagkalisod-lisod na noon kakaron. Kami naman o imong basulon na kami dirigat tinarong rami sa among pagkapari. Di ba? Dali-dali yung pangita og lain, nga di pa mangyud makasal kay iyam tong gibuwagan. Ang pinakasayon unta ato ni file o sa siyang declaration of nullity, mao man ay pamaagis Ginoo kung gusto siya nga mangitag lain. Ayaw sa pangitag lain, una pa ka mo file og declaration of nullity. Wa na, awahin na kay nang tanan, nakasa na ka.
Balik usas Ginoo. Pag tinarong, file kag declaration of nullity, maghuwag kag kanus ang ma-approve, kay doon na may timetable ang simbahan, nya di sana madali-dali, kay dili, biya na mo'y among trabaho kaming mga pari nga in charge, nagdamig mga parokya, nagdamig laing mga ministry, dili na mo'y amo rang giatiman ka ng inyo dihang problemas kami nyoon, kamura ba dihay nagsigig tinukhangay niya, kami mo inyong problemahon. Wala bagin mo muhatag na mo kwarta pag minyo ninyo, agad mi natampo diha niya kami na no'y basol-basolon. Mauna, ighuman unta to dayon, ikahuman nagka-approve sa imong declaration of nullity, ingon ka, Lord, salamat. Wa na ko'y tulubagon atong akong kaminyoon, kay buangon kay ito akong naminyoan. Invalid ang among kasal, kay buangon kay dito sa daan. Sige, pahilabot og laing laki. Karon, kung imong itugot, Lord, makakita unta kog laing babae nga kanang makasabot na gyud ko or makasinati nako sa tinuod nga gugma sa usa ka babae. Mao na moabot dayon. Una pa ka mo sugod sa dog process sa inyong kasal. Dili makasa. Mamalik ng tas Ginoo eh. Balik ba? Kanang imong anak, nagisigihan imong kasaba. Kay tungod lang, bugoy na kaistanan karon. Nya sa una, imo ginang sapuang-sapuangon. Imo pa gani nang hapakon ang langaw nga mutugdon ana. Nya karon, sigihan na nimog kusi, sigihan na nimog kasaba, sigihan na nimog yaw-yaw. Unsa man na, Diyos noon pa na. Ha? O muna, balik atong Diyos nun, katubang imo siyang sapuang-sapuangon, katubang imo siyang atimanon, dili punayag yaw-yaw, dili punayag kasaba, kay basig mo samot nagkabugoy. Mao na ang babae, niingon siya diri sa atong ebanghelyo, Lord, tabangin taon ko kay nga kong anak giyawaan. Nya kay dili man ni sila sakop sa Israel, kay Kanaanhon man ni, Kanaanay, tuman man ni siya. Niingon si Jesus, dili maayo nga ang pagkaon sa mga anak kuhaon aron ipakaon sa mga iro. Magutman ang akong mga anak. Pero unsa may gitubag sa babae, bisag mumho ra Lord, igo na para sa iro. Mumho ba? Malipay nila ng iro nga motilap sa mumho nga mahog. Unsa man ning pagkabalika sa babae, kanang niadto siya sa Ginoo, naa ang pagpaubos. Dili na siya mo insist sa iyang gusto. Ang iya, bisag unsay ihatag nimo nako Lord, basta gikan lang nimo, kahibaw gyud kong maayo na. Basta gikan lang nimo. Kita kusog kitang modiktar sa Ginoo. Ginoo, ayuha akong kanser. Basig ang ayuhon sa Ginoo kanang imong kahadlok sa kanser. Di ba? Ilinga imong tupad, yung nahadlok ka makanser. Ngayon ano? Ilinga ba, yung nahadlok ka makanser? Magtanaw bitaw ko anang mga tao karon napuparihar sa nakog edad o banggay nako manghod pa nga nag-ana na maglakaw. Sige nag-ana ba? Sige glakaw. Paralyzed na. Muana dayon ko, Lord, sooner or later basig mauna na idangatan ako. Kay nga akong papa na inana biasad, ang akong maguwang karon paralyzed pabaya hangtod karon. Sa ato pa naagin sa among pamilya ang pagka-paralyzed. Ako ba nga igagaw, pulos-pulos na nagana, paralyzed. Bago gin akong igagaw karon, nasuod kay mi ana. Dito tao sa ospital, akong iadto, paralyzed na sad, pikas body. Nya po pariha ramig, dol-dol ramig edad. Nya, unsa may akong ibuhat, yay, padong nagyog ko ani. Unsa may akong ibuhat, Lord, wag tanga ning kahadlok nako nga ma-paralyzed. Mo na akong ibuhat, di na ako mahadlok ma-paralyzed. Pastilag ugma ma-paralyzed tinuong ko ano. Sugot mo?
Okay ra ninyo? Paralyzed ko ugma? Na, kamoy giyawaan. Nga hindi man mo musugot, na nga, o pagbuot sa Ginoo, pader, okay ra gyud kayo na. Di ba? Mukalit ra mo na siya, para sa akong papa, namahaw mi ato, ibuong siya nga inigana niya sa iyang kamot kuha siya sa kanon. Di naman kaabot sa kanon, ang iya naman ang bahawan iyang makahig. Isa nga ano man yung mga nusintin taon kami dito. Yang nga naman, unsa may imong gibatin siya, duka. Aw katug diha, duka man ka. Lasitis buntag, mana siya maligo, natog, higda. Sus, nagsigi na maghagok, niabot na alas 10, di naman mo mata. Pukaw, di na mata. Hangtod, niabot alas 12, di naman mo mata. May gani among igagaw nga bugoy sa kaistanan nga nakatrabaho sa ospital ng utility din ito. Ngadtos amo, tanawa ra ni mano diri. Din aman mo matay sa uy giatake man ni dadas ospital. Dadas ospital. Sus tulo ka adlaw yung dili ka matay taos papa. Pagkamata wa na katunga na slawas ang dili mo lihok. Wa gyud, wa gyud ti mailhan. Tanang maghuna-huna ako, igmata na ako, basig igana aksyon ako bangon. Uy, ano man hindi naman ni malihok pikas lawas. Niabot na di ay ang paralyzed. Nya, unsa may atong angay wag tangon ang kahadlok. Kana yung kahadlok. Nya kisi-kisi din ta adto ta pahiling ta, hiling hala unsa pa na diha. Ay, dawata na oy. Ang unang buhaton ang pagdawat mo na ang babae ningon siya bisag mumho akong dawaton. Nya tungod sa iyang pagpaubos ang Ginoo mit naluoy yung Ginoo kamao day kang mudawat og mumho tagaan ti kag usa ka kalderong pagkaon ug unsa man pauli na naayo na tong imong anak ug naayo gyud ang iyang anak dinhi bitas atong parokya kaning atong slots mumho ra man nangayo lang tag mumho ba ninyo nya mohatag mo mumho na mingaw kay mga naong mumho lang ba kanang gamay ra yung portion sa inyong kwarta ba pila ra ng 500 pesos mohatag mo nagkausas usa ka buwan 500 pesos nya inyong adlaw tag 600 sa ato pa sa 30 ka adlaw kuhaan lang nimo usa di jud ka kahatag ana no ikaduwa masag abot 600 among adlaw pa der kuhaan naman 400 naman kapin minimum nya kuhaan pas deduction di 300 o lagi nya usa ka buwan di ka kakuha dig usa na para imong ipalit og slot Uy. Labi na yung dako-dako na ron imong kwarta. Palit sa kag 1,000 kaning atong Mother Mary's Healing and Deliverance. Ako din yung i-report ninyo para mahibaw mo. Ang atong Paras Kumbinto kaning San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces is BFDAG. Nanatay halin nga 32,674 27,326 pa ka-slots ang available. Yan, nasa na siya 16 slot challenge nga tag 8,000 nakadawat na sa tag 155 ka 20 slot challenge. Yan, ang ato sad nga Mother Mary's Healing and Deliverance wa na gyud kaabot og 1,000 ang nahibilin. Ang atong halin 5,020 ang nahibilin karon 980 na lang yun ka slots. Atong pakpakan. Praise the Lord. Tag 1,000 ni siya. So, ug mamalit lang kitang tanan ani, kitang naay mga mumho. Ato, inyo lang na ang dakong porsyon. Ang mumho lang mo ihatag nganhi sa simbahan. Slot ba slot? Mumho, 1 piece nya mauna na padaghanon sa Ginoo siya na magbuot kay ang mumho di ay sa Ginoo igo ng makawagtang
sa yawa sa atong kinabuhi. Kanang yawa bitaw nga naghatag na tog kabalaka o kahadlok, hangtod na lang Hinoong mga ratol na lang ta, hangtod na lang noon nga mopatay na ta, papahawaon ra nas Ginoo pinaagig momho. Mo na ang namalit og slots din hinato, ang ilang mga kahadlok, ang ilang mga kabalakas kinabuhi, nangawagtang. Nga gani ni testimonya nako nga di gyud siya kapugong sigig pangasaba siyang mga anak. Nya sa sige niyang paminaw sa atong humili, nya nipalit na sa siyang slot, kay ang kasagaran niyang hinungdan nga makasab-an niyang anak kana gyung pag-usik-usik sa kwarta, mga pagkaon, kanang ilang mga kurinti, ana nga magsigig sige lang ya po gamit ba na mga gadgets nga bisag wa nas oras nga iyang gusto makayaw-yaw gid siya ana, usik-usik ba. Karon di na gid siya muyaw-yaw, wala na gid siya yaw-yaw para sa ana mga butanga, kay ngano man iya nang let go kining iyang gugmas kwarta pinaagis pagpalit og slot. Nakaingon ko kana pa lang na ang gamay kayong butang nga di na siya muyaw-yaw, dako na kay nag-impact sa relasyon nila sa pamilya. Ug moabot ang panahon makaingon gina siya nawa na ang yawa, kay katong anak nawa na yaw-yawi, marelax man to, nya ini ka-relax ato musugo na sa to siyang higugma sa iyang inahan. Nya ang inahan nga wa na magyaw-yaw, gamay lang aksyon sa anak nga mo aksyog paraig, iya day nang hangupon, nya maka-feel ang bata nga kana ganing accepted na kay siya, wan na siya gibranded nga tapulan, usikan, badlungon, musamot na gitog paduol sa mama, hangtod nga mawagtang na gyud ang kanang yawanon nga mga batasan. Mao ra man ay teknik god. Asawa, sige paampo nako, pader, hurot ng akong rosaryo, sud 15 ka tuig, wa gyud usab ning akong bana, tabangi taong kog ampo pader, unsa pa may akong buhaton nga pagampo aron mausab ning akong bana, wa man gyud mausab. Ana hilingi imong tupad ing nagna kay bana inana unsaon na nimo. Di gyud mausab. Ang akong giingon niya pagampo nga mausab unta nang imong kasing-kasing nga dili na ka magsigig pangandoy og laing bana. Unsa man ang nangandoy og laing bana? Kana bang nangita kag bana nga ang batasan wa dihas imong bana, ayaw pangita na. Kanang batasan sa imong bana maoy dawata, maoy higugmaa. Nya mo na ingnang Ginoo, tabangi ko nga mausab tani akong kasing-kasing, di ko mangitag laing bana, kining nias akong kinabuhi ron, maon ta ni akong higugmaon nga makaingon na unta ko niya maging sino ka man mamahalin kita. Kana bang makaingon ka ba nga bisag di na ka mausab, wa na nay problema nako, ug di na sa ko mangandoy nga mausab ka, pero kay sala man ning imong gibuhat nga bisyo, nangandoy ko nga mawagtang unta ning imong sala, pero bisag man kinaunsang panahon ako gyud kang angkonon nga akong bana, higugmaon ti ka. Kana mo'y pangayuas Ginoo, sig pangita ng banang wa diha, di ba? Naay sige gakos-gakos nimo, imong iwakli, mangita ka atong unsa man batasanas bana kanang parehas pare. Ngari nakaspare ana padong, unsa naman hinoon ka? Kana gyung batasanas imong bana, kana mo'y ampui nga imo nang madawat, imo nang mahigugma, imo nang maunungan hangtod sa kamatayon, kana mo'y sakto. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad, yung na mamalit na tagslat, aron ba maanad-anad nakaglit go anang imo bang so selfish you guys tanan.